Ano ka po? Kinsa man be? Secret. Ay, alam ko na. Sana na rin ay. Usa ba ka? Ikaw ba? Musungol ka na ko? Ha? Sungol ka? Kalma lang. Labaw pa kaghapsyat. Kung sa ko ka, brady. Mungalit ka man lang. Dilipat lang ko ni Konggol. Ingon man ko ni siya nga, mato sa poblasyon. Nga pas man din ini mo. Tigpugos po poblasyon pa dong. Tambo ang ano, brady. Sa tanto na kong subay-subay sa daan, nasaag man ko. Puglapunta ko din eh. Huwag ko magdahong. Inasunto ka! Sige, kinasundo ka. Dito ka ba dun sa amo? Unsa ato buldo? Nagpahiyom-pahiyom ka man diha? Soro-soro ira ko na yoy. Sorry na di ay. Ala sige dali. Sorry na dali. Ako bitan hawan diri oh. Ay lang dito kay naya akong tanong nga taong. Diri lang sa kon. Akong tukaran. Anoy? Pwede mamisita na okay? Bisita. Kinsa may mong pamisitahan? Si Rosa o si Diling? Rusa masan. Why lapot si nang rusa si Diling na? Laro ha? Yapil masan niya. Type na ba ka na ni Rosa ang upaw? Mamisita ka, utong na ko. Ang taong ko eh. Sige lang, may kaya. Ayun. Kamu kahayag, makabot ni mo. Oy, Diling! Dahil si Poldo ay, mamisita ko na rin ni mo. Ay, Lucy. Gawas niya. Kaya sa Noy, hindi ko kudayo na nga nga to. Susubian mo. Ayaw, bago pa na kong turakan na saog. Nausasal, way likuranan dito. Dili na mo. Asa may memolingkod? Nita pa dito. Klaro ka na gano'n, ay bukong na ay. Napakuha naman yung kuhan, kahoy nga akong gikuhan. Pahal diri. May manikuran. Ako sa mga nga, muhigda ka, muhigda ka. Ay, rubo na ka na. Oy, Diling! Gawas na doy! Sige, singgit na yung tawag ba? Ang imong anak, si Diling, ay mamisita. Isa may misita. Ay! Ay, murag baboy yung buwang na ko. Ako nang, anak ko ni Anhing Tatay Pascual. Uy, ikaw, Poldo, mamisitang diling? Sus, kaway surtis atong anak. Unta nang, huwag tugutan. Ilan na may mong edad karon, Poldo? 20 pa ka pinang. 20. Ang kapin, 20, sad. Punya taon, dong. 17 po taon si Diling. Mao, Sus, Ginoo, katalirungan naman siguro gani ka ni Duming, kundi murag maguwang pa ka jutay. di, murag maguwang pa din ako. Kurinta lagi ko kapinang. Unya, unom ka tuig man kung nasakit. Nya, 7 ka tuig, school birthday, wam ko'y kain tatay. Nya, di ay, 7 plus 5, di 12. 40 minus 12, di, 28 na lang akong edad. Nasakit dahil kag tipos. Mao na nga nahurot imong buhok. Ay, Poldo, ayaw lang kalain dong, ha? Dili mo taon mo pariso ni Diling dong, uy. Nya, ano na, agod, mo pa intoy pagka-17 Diling. Unsam taong kasi mura man kag naghangad sa buwan kuno sa mahog. Maog yun. Sos kagwapas ang anak na nayon. Naon murag baboy rambuang. Kita sa nimo sinultian ni Rocky, oy. Pero nang, kanang giingon nilang age doesn't matter. Nga, ang babae ko no, gambay og edad, nya dakong edad ang laki.
Pwede raman kuno na nang sabi ka nang boy. Pwede. So, pwede. Pwede sa garal mo. Ang akong anak, murag nasunugan. Pero ikaw, murag kinaog sweepstick. Ya ka lang, Puldo. Hoy, Puldo. Ako pa nemo, kanay mong birth certificate. Pausap na nimo, ipa-18. Karon tabla-tabla mo sa akong anak. Ay, ambot na lang ni mo, Puldo.